Ani si agong tinay, mga bitay o anay, dala sa dagat, gikuha ang susog bilat, dinala sa katulan, gikuha ang taguangkan. Ani ay kutsilyong mahait, iguguway sa bilat nga hunit. Ani si sulong duray, mga bitay o anay. Ani si korapya, nisaka sa akasya. Napali ang sangal, nakita ang litra, ug akong gibasa, bilat naganganga. Si Ben Garcia niya. Ispilingon, punuan sa pinuon.